Sa atong unang pagbasa, gihisgutan nga ang Ginoo nagplano nga maghimog bag-ong kasabutan. Ang daang kasabutan tali sa nasod or katawhan sa Israel, gibarugan to sa 12 ka tribo, 12 ka mga anak ni Jacob. Kaya kani si Jacob, apo ni Abraham, mao man ni siya ang ginganlan og Israel, ang amahan sa 12 ka nasod sa Israel, 12 ka kaliwatan. Kaning 12 ka kaliwatan sa Israel nahimong masupilon sa Ginoo. Wa na sila motuman sa balaod sa Ginoo, mautong gibungkag sila sa Ginoo, ang nahibili na lang nga higugmas Ginoo usa na lang kabuok, ang Huda or katong kaliwat ni Huda or ni Juda, kay dito man na tao si Hari David. O gikan ni ining maong kaliwatan, gikan ni David, nagsaad ang Ginoo nga maghimo siya bag-ong katawhan, o ang naghimo niini mao na si Hesus. Og unsa may giunag buhat ni Hesus, gibalik niya ang 12 ka mga kaning katawhan, dili na tribo kung dili apostoles. Unsa may ilang tumong o unsa may ilang misyon, una aron muuban ni Hesus, makig-uban ni Hesus, mukuyog ni Hesus, tawgo na og discipleship. Lingay mong tupad, ganahan ka makig-uban ni Hesus, na gusto ka mukuyog. Lahi sa nang mutanaw ni Hesus, lahi sa nang mukuyog ni Hesus. Kita din sa atong pagsimba, unsa may atong tumong, mutanaw ni Hesus o mukuyog ni Hesus. Kinsay mukuyog, ta sa kamot. Kanang wa mo pataas, kuyog mo siyawa. Mao na siya. Kay dinis kalibutan, duha raman ka leaders ang angay natong kuyugan, ang Ginoo o ang yawa. Na siya. Daghan kay nagdebosyon ni Santo Niño, millions, tibuok kalibutan. Pagpista diya Santo Niño, perti lisura ilakaw, kay pertigyong daghan ng tao. Pero atong pangutana, pila ka bukato ang gusto lang mutanaw ni Santo Niño, o pila ka bukato ang mukuyog yun sa kinabuhi ni Santo Niño. Sa inyong paminaw. Akong paminaw ato, mga 98% mutanaw lang ni Santo Niño. Ang 2% gustong kuyog sa kinabuhi ni Santo Niño. Bisag din atong ingnon, kinsay gustong mupuyo sa kinabuhi ni Santo Niño, ta sa kamot. Daghan man di ay sayop day ko Unsa may kinabuhi ni Santo Niño, naa ang pagkaway sala. Kinsa dinhi ang way sala, ta sa kamot. Oy, 100% man dayon. Mura magwa mo masayod sa inyong gibuhat. Sige lang, pulos man kita nakasala. Kinsa ninyo sugod karon, musaad na gyud nga din ako magpakasala. Tulo na lang kabuok. Ang uban nagparag, di sa may mamakaktang. Ana dayon, awa na, nakig-compromise, nakasiyawa. Kusog man kita na, alisod sa padir, musaad tao niya, mapakyas sa gyapon. Kanang huna-huna mo na yung mga yawan noon. Muna ningon sa unang pagbasa, ang akong balaod dili na itudlo, ako nagyong isuwat sa ilang kasing-kasing o huna-huna. Din kinahanglan nga duna pay tao mo tudlo nila ilha ang Ginoo, kay sila mismo tudluan na sa akong espiritu. Muna, pag ingon ako kinsay mohunong sa sala karon, muingon gani ka nga, adisad ba daw lisod kayo, awa na nakigalayo, nakasiyawa. So muna'y una
mukuyog, muuban ni Hesus. Mao sad na ang atong calling kay kaliwat naman ta sa bag-ong katawhan. Ang ato ng pattern sa kinabuhi mao na ang pattern sa kinabuhi ni Hesus nga gisunod sad sa 12 ka apostoles. Kung ang unang 12 usaray nauyunan sa Ginoo kay wa katuman ang uban, niining bag-ong 12 usara sad ang na-rejected sa Ginoo. Ang 11 nakatuman. Kinsa may na-rejected by his own choice? Si Judas. So kanang dili mo kuyog sa Ginoo ug magbudhi sa Ginoo, mga Judas na. Ambot aning pundo ka, pila ka buk Judas ani. Oh, daghan kay mga Judas eh. Bisan aning na nagwali, wagi siguro apil ning nagwali karon. Oh, Judas ba? Karon ikaduha matod pa ni Hesus, magwali sa maayong balita, preaching. So discipleship dili lang mukuyog ni Hesus, iya sa detang ipadala, pawalihon gyud. Mga asawa, kinsa ninyo ang mosaad nga sugod karon ako nagyong hatagag maayong balita ang akong bana ta sa kamot. Maayong balita. Kana bang inigabot nimo sa imong bana ang imo dayong ihatag niya kalipay, dili kaguol, kay magsikag ingon wa na koy kwarta, mao ni atong paliton, guol. Labi na gina mga asawa nga mangayog kwartas bana, ang income sa bana iyang kuhaon, unya iya dayon tong isipon nga murag iya. Unya ang bana na say mangayo, gay tagpliti diha day, way kwarta. Natakoy paliton way kwarta. Ana. Ang kuno niya ba, nay mga asawang buangon, ingon ana, di na maohaw yung mga asawa. Matod pa sa Ginoo diha ni propeta ni San Pablo, Ephesians chapter 5, asawa, tahura og sunda ang inyong bana. Tinuod kamoy tagaan sa kwarta, kamoy mukupot, pero dili na inyo nang duha. Ingno naman us asawa, nganong ari man ka mangayo nako, wa koy kwarta. Ingong bana na man to nimo tanan. Nakay gitaguan diha mo ana pa. Animal kayo. Nya nagtrabaho sa dang asawa. Ang iyang kwarta iya ra to. Ang kwartas bana iya sad. Nay mga asawang ingon ana, wa na din heron mo simba. Basig na ay ni simba din pipila yung ana. So di na mao. Ang maayong balita nga kung unsay gusto, unsay makalipay sa imong kuyog sa kinabuhi, mo'y ihatag. Kung ang makalipay niya ang iyang kabit, unsa may imong ihatag? Pasaylo. Pasaylo siya. Pasabot kanang mosaylo ra siya ba? Iya ra kang sayluan, nya di ra ka masuko. Mohilak ra ka. Gisayluan ka niya ba? Pasaylo. Kay mo ato mo siyang kabit. Kay imo nang babagan, unsa may mahitabo? Gubot. Kay di na mayong balita. Ang pasaylo. Mingon ra ka, sakit ning imong gibuhat nako. Imong gibuak, imong samaran ang akong kasing-kasing. But this cannot change my love for you. Saylo din siya nimo. Moana din siya, hilas nimo, luod ang naong nimo. Ato rin ito. Niyaon sa man, buhat mo anak, dili. Wala na itingo. Mga bana, usaya, karon ra basang panahon na, porting daghan ng asawa nga mga hingabit na sa gayo, daghan na kayong nangumpisal na ko. Ang uban, mahadlok na lang gumukumpisal, kaya ako kunong iwali. Wa man sa tamo hinganli, oy. Wa man tamo hinganli. Sama sa ni sila noon. Di man sa tanan nga babae ni kumpisal na ko, nangabit. Pero naanay nangumpisal na ko, nga maghilak in town. Maghilak ba? Kay nakapangabit. Nakasa sa ilang bana. Og dili lang nangumpisal nako,
ubay-ubay na gyud, sobra na sa gidaghanon sa akong tudlo sa kamot o sa akong tiil. Ang niduol nako nga mga bana nagpatambag kay ang ilang asawa nasakpan nilang nangabit. Nya ra ba sa pangutana sa nako sa bana, nya ikaw wa jud ka kagamit og laing babae, muduko sa nakahimo sad pa de na mao de na nagtakod na de mo, pero sa una dili kay na uso nga ang babae mubaws dayon sa laki. Karon kusog na kaayo tungod anang cellphone, kanang cellphone. Magpahaba man dayon ang babae, maghilak-hilak man dayon, unya i-post dayon, nya na man sa dang iyang mga friends. Na man sa imo tubay-tubay dito, oy ayaw kaguol. Ang Ginoo nagpadani mo og manluluwas. Nagpadala ni mo og manluluwas, ana, no? Ana. Oy, sus, ikaw, no? Hulog ng langit yung ka. Ana-ana, sang kanahang dako. Ana, niya sa may buhaton, pasaylo gyapon, pasaylo. Mo na'y mayong balita, pasaylo, pulong sa Ginoo. Mo na ito isang yaw. Imong anak, adik kay sa cellphone, niya bogo kay pa-eskwelahon. Unsa may imong ihatag niyang mayong balita? Jawan. Una, ang pagdawat nga imo gid siyang anak. Pasabot, liwat siya nimo. Ano? Ingka pa diri, nagtinarong sa kog eskwela sa una, nya ngano man hindi man mo eskwela, kung naadik man dig cellphone, na timingan lang nga wa ay cellphone katong natao ka. Kaya naa pa sa to'y cellphone atong panahon na basin ikaw, adik sa ka sa cellphone. Nakaron, imong dawaton na imo siyang anak, o liwat siya nimo. Giunsa man nimo una nga wa ka maadik sa bisyo, imong itudlo niya. Itudlo nimo in a loving way. Imo siyang hisgutan sa una dong, sa una day, wa gid mi cellphone, wa gani mi radyo. Gusto unta mi magduwa o kanana ang dakpanay, batulata, pero badlongon mi kay pasag-ubon mi tubig, pasilhigon mi, pagunahon mi uma, pakargahon mi anang mga kumpay, papangahoyon mi. And para unsa man tuma, para sa mga hayop, para na ay magamit sa pagbaligya to, na may kwarta, makakwarta na may katabang sa kalisod sa pamilya. Ana. Ay, may nilang na. Nisya ka ni ding amo ma. Scatter man eh. Isa man na, scatter na gintaan na dong. Guba na ginatong kinabuhi. Gasto pa na sa kwarta, gasto pa sa oras, daot pang inyong lawas, ana, kay kuwang na mustog. Daghan kay na, mahal kay na, expensive kayo ang inyong bisyo. Ana. Huwag maminaw, di mayo. Ako bitang papas una, high school pa mi, akong maguwang og ako, sugod na mamig tabako. Kaya papa, manabako, maglumboy, sigarilyo, si mama sad, manabako sa tinustos. Nasakpan ming papa, tago-tago pa mi ato, nasakpan man mi, tawag des papa na mo, wag yun mga saba. Yun siya, sugod na demo panabako, doko-doko, ingon des papa, ako og si mama ninyo, na-addict na mi-aning tabako. Kay dugay na mi-ani. Maka-addict manggod ni, ingos papa. Nya gasto sad sa atong kalisod, di na gidunta ni angay, pero na-addict naman mi. Kamo, wapaman mo ma-addict, nya sa atong kalisod, zaman, magpa-addict mo, inyo na lang ng desisyon. Pero mas maayo ang tagdili na lang mo magmusod aning bisyuhan. Ako undang dayon ko. Sukad atuan na jud ko mo sigarilyo. O kaming upat kalaki, hasta ang among kamagwangang babae, hantod karon, wa gyud na ni garilyo, wa gyud na nabako. Amo to ba kay ni suyok? Basta wa ko kay bawo, kay unsa ko magsunod-sunod nila. Pero nagalagad mamig simbahan. Ang maayong balita nga ikahatag sa ginikanan, ayaw gyud ingna inyong anak nga yawa ka, piste ka, hain ka kamaliwat, liwat na nimo.
Naong palang ana, liwat na nimo. Lahi lang ang ilang sitwasyon karon. Mo na ipaambit ang mayong balita. Mo na si Santo Niño. Mo na ang iyang gugma nga nahimo siyang batubalani sa gugma. Ang ikatulong gustos Ginoo nga atong buhaton dinis kalibutan ang pagpapahawa og yawa. Ang yawa dili na mupahawa kay di man na siya mamatay. So ang sa mga nato pagpapahawa ang yawa, pinaagis atong pagsunod sa sugo sa Ginoo bisan pag masakitan na ta. Bisag sakit na ba, sunod ta sugo sa Ginoo. Lingay mong tupad. Ingna gisakitan na kagpalit og slat. Ingna nagisakitan na kagpalit anang slat. Gisakitan na mo o wapa? Wala pa no? Sa to pa, wala pa mo kasunod sa sugo sa Ginoo. Kaya ang 12 ka apostolis na ngamatay ito, martyrdom kasagaran. Nya kaning ato din isip pagtabang sa katilingban, maing balita man ang slat, kada ninyo palit og slat, naghatag mo maayong balita sa ato dinhing katilingban. Nya sa may mahitabo, malipay ta, malipay ang Ginoo, malipay si Santo Niño, malipay si San Vicente Ferrer, kay nagpadayon man ni sila pag-atiman sa ato dinhing simbahan. Sakit usahay ang paghatag. No. Pero di man kay nasakit. SBF dag para ibayad sa kumbinto. Pila na niya itong? Tag 500 pesos. Napatay 10,781 ka slots. Na. Palit mo karon tag 500 ra. Unya ang atong is in HG napay 15,697 ka buok slot available, 100 pesos. So totalon ang duha 600. Kuan na sakit na din na nga mo give up kag 600 pesos karong panahon sa nobinaryo ni kuan ni sani Santo Niño. Sakit na o dili? Depende sa imong kahimtang. Ug naa kay sweldo di ginasakit, pero wa kay hapit gikaon, sakit kayo. Pero o gandam kang magpasakit. Okay mo na nga dinhi karon do na koy bag-ong challenge panahon aning nobinaryo ni Santo Niño. Unsa toy akong challenge sa pagpamalit og slot na ay minimum, na ay maximum, na asay extreme. Unsa may minimum na kada adlaw aning siyam ka nobinaryo mopalit kag usa ka slot nga is in HG. So tag 100 kada adlaw, 900 ang imong gastuhon sud sa siyam ka adlaw. Okay mo ana dili minimum ra na. Nya unsa may maximum nga i-appeal sa nimog siyam ka adlaw ang SBF DAC nga tag 500,000. So pasabot 9 days times 600. Pila man na? 5,400. Ana, mo na siya gitawag og maximum. Ang extreme, butangan ni mog duha ka challenge. Ang SBF DAG na amay 16 slot challenge nga 8,000. Onya, ang ato sang is in HG na aman say challenge nga 2,500. Pila man ang total ana? 10,500 plus 5,400. Pila tanan? Di na mo kabaw mo kwenta? 15,900. Pwede na nahimo ang 16,000. Mauna na siya gitawag og extreme. Ang mohimo ana doon na sad mo'y extreme graces. O niya, arisan mo sa maximum, maximum graces. Arisan mo sa minimum, minimum graces. O sa may gusto ninyo nga grasya, minimum or extreme?